Daghan kog nabasahan ba sa mga nag-comment atong mga nag-trending pud gamay nga mga video na kung nga nagahatag kog mga tips about vlogging. Ang uban nagpasalamat kay imbis na discourage na sila kay dugay ni taas ilang followers og views. Ang uban napulan kay tungod sa kadugay wala gihapon na monetize. Lami pud kaayo sa piling ba nga daghan kag mabasahan nga mga comment nga nagpasalamat pud sila sa Akoa. Daghan pud kaayo nagsend og mga star maong salamat pud kaayo. Natingala lang ko nga dili man unta ko sikat nga content creator. Ang Akoa ra diri nga gusto lang na ko ma-encourage pud ang mga bago pa nagsugo. Kung magpasalamat sila sa Akoa. Maong salamat pud kaayo ninyo nga nisalig pud mo sa Akoa. Ang Akoa lang diri mga paps. Magtinabangay ra jud ta kay kita ra pud nakabalo mga content creator. Kay kanang mga dili content creator, igora man na sila sa pag-view sa atong mga video. Depende pud sa atong mga video. Ug nalingaw ba? Sila ug naa ba sila'y nakuha nga pagtulonan? Kay lahi-lahi man tag content. Basta ayaw lang jud mo ka-discourage mga paps. Ampo lang perme sa Ginoo basta naa moy pangayoon sa iyaha. Kay ihatag jud na niya mga paps. Kay ang Ginoo ra jud nakabahlo sa tanan. Siya ra jud atong kasaligan ug kadangpan ug wala nay lain pa. Ako lang pud ni i-share akong mga tips kay gusto na ko makahatag og encourage sa uban nga ni aksyon. Nagka-discourage. Dili ko pareha sa uban nga i-discourage na noon nila. Ang mga bago pa nagsugo, maunay mga taong dalo. Gusto lang nila nga sila lang. Dapat ta diri magtinabangay. Parehas rapod na sa pulong sa Dios. Ug naay mo hatag sa imoha nga nindot nga mga pulong sa Dios. Imoha pud ning i-share sa ubang tao. Kay kining akong gipamulong diri nga part sa Ginoo. I-share rapod ni sa Akoa. Maong Akoa pud i-share kay lami jud kaayo sa piling nga mo share kag kamaayo sa imong isig katao.